Hayig soon maayong adlaw or maayong gabi and kini nga privilege dako kay na siya para sa ako kay tungod nakashare ko sa iyang pulong there's sa social media and ang akong i-share sa inyo karon about sa life ni Prophet Hosea, kung unsa man ang iyang kinabuhi as a prophet and unsa man ang iyang story. When we say prophet, mao ni ang messenger sa Ginoo. Siya ang gisug sa Ginoo para mag-spread og kanang pulong sa uban nga mga tao nga wala pa nakahibalo kung kinsa jud ang Ginoo. Mao na ang purpose sa mga prophet. And ang story ni Prophet Hosea about siya sa kanang love, ang Ginoo nagsugo sa iya nga maghigugma sa babae nga unsa maluibon. When we say maluibon, unfaithful woman, kumbaga dili matinud-anon nga babae, mato ang ipangasawa sa Ginoo sa iya. Lisod kaayo it because kumbaga as a human being, especially as a man, ipahigugma ka sa dili nimo gusto nga babae, ipahigugma ka sa ngato nga babae, kumbaga na ay mga isyo tanan-tanan ipangasawa ka, to lisod kayo it because dili nimo matanggap. In short, dili ka ganahan sa iyaha. But sa life ni Hosea, since siya ang messenger sa Ginoo nga ipadala para magsangyaw sa pulong sa Ginoo, wala siya kanang ikaduha-duha it because musunod siya sa Ginoo nga tinud-anay. That's why ginabuhat niya yung part kung unsang isugo sa Ginoo sa iyaha. And ang katong nga babae, ginganan siya nga Gomer, unfaithful woman, Ang reason na lisod kayo kay tungod ang ilang relationship always siya gibiyaan sa always siya gibiyaan ni Gomer. Always siya gibiyaan without a reason nga gipasikitan ni Hosea, without a reason nga gikulatan ni Hosea. Kumbaga siya mismo gibiyaan niya si Hosea. Lisod kayo siguro wala siya ganahan kay Hosea kay tungod about sa appearance, about sa look, ngingana wa ta nasayod. But ang yang gidaingon diha, gibulagan siya sa makadaghan, always siya gibiyaan. And about sa ilang relationship, si Hosea and Gomer, nana sila anak, daghan silag anak, totally daghan kayo silag anak, pero malagi hapon ang ginabuhat ni kanang Gomer, gibiyaan pud niya si Hosea without a reason. Gibiyaan si Hosea nga mag-inusara. But unsa pud ang giingon sa Ginoo kay Hosea? Go and love her. Higugmaa siya. Lisod kayo it because sa pagbulag nila, daghan kaayo ang mga challenges tungod si Gomer nanghita na pud og another nga lalaki bukod sa kay Hosea. And tungod sa iyang pagbulag, nangita na pud siya og kanang uban niya mga lalaki. In short, daghan na kayo siya mabanahan bukod kang Hosea. And lisod kayo kung sa life ni Hosea nga balikan to siya it because kumaga naa na tanan gipasakitan si Hosea, gidaog-daog si Hosea, tanan-tanan nga makakost nga dili maayo sa life ni Hosea. Pero sa ang ginabuhat sa Ginoo, nag-ingon pud siya sa kay kanang Hosea nga lakaw ug higugma pag-usab si Gomer. Ana siya dira sa Hosea chapter 3, kung atong basahon ang whole passages nag-scout about sa si Hosea ug ang babaye nga maluibon. But at ang akong share sa inyo karon about sa verse 1 chapter 3 sa Hosea. Giingnan ako sa Ginoo, lakaw ug higugma pag-usab ang usa ka babae nga mananapaw nga hinigugma sa laing lalaki sa mga gihigugma sa Ginoo ang Israel, bisag midangop sila sa ubang mga Dios o gustong muhalad og pan nga sinagulag pasas ngadto sa mga Diyos. Grabe.
lisod kayo gisugo pod sa Ginoo si Hosea para balikon paghigugma pag-usab si Gomer. Gani unsa ang ginabuhat ni Hoseas para mobalik pod sa iyaha si Gomer. Ayang kung atong basahon ang whole passage sana, gibayaran usab niya, no, gibayaran usab niya si Gomer about pila gani ang bayad niya ato. Mao na yang gingon sa verse 2, 15 ka buok nga salapi nga plata ug 270 ka litro nga sibada ug giingnan ko siya. Mo na yung giingon ni Hosea nga kinahanglan nga magpabilin ka ingon nga ako sulod sa daghang mga adlaw. See, mo na ang giingon ni Hosea nga tungod kay gisuguman siya sa Ginoo, ana siya kang Gomer nga magpabilin ka sa ako sa makadaghan nga mga adlaw. So ngingan ang love or ngingan ang story ni Hosea. Now, unsa man ang reflection nga pwede nato matunaan ni ini about sa life ni Hosea as a mga people nga nagpuyo nining kalibutan. Since about man sa love ang life ni Hoseas, no, unsa man ang pwede nga matun-an nato about sa pag-serve sa Ginoo. Ang Ginoo always siya kanunay, diha siya nga unsa andam mo pasaylo, andam kanang maghigugma sa atoa. But unsa ang ginabuhat sa mga tao, unsa ang usahay nato mabuhat, which is ang kanang magtalikod or kanang dili mo sunod sa iya. In short, mahimong black sheep sa iyaha, no, usay mao na ang kanang mga buhat nato sa iyaha. But we must remember sa ngana nga situation, no, ang Ginoo kanunay kanang andam maminaw sa atong kinabuhi, no, even nga kita magpalayo sa iyaha, but sa iyang ginabuhat siya na noon ang ga-adjust para ang atong relationship sa iyaha kanang magkupot ba, kanang lig-on, no, mao na ang gusto sa Ginoo. Bisan gipasakitan siya ni Gomer, bisan tanan nga ginabuhat ni Gomer nga dili maayo sa iyaha, wala niya ginapansin because gina-follow niya ang instruction sa Ginoo ug higugmaon pod balik si Gomer.